Maayong adlaw! Ang atong hisgutan karon mahitungod sa pungway. Unsa ang pungway? Ang pungway mao ang mga pulong nga naghulagoy o naglarawan sa kahimtang sa usa ka tawo, lugar, hayop o butang. Adunay tulo ka hugna sa pagtandi. Una ang pangyano, ikaduha ang panglabaw, ug ikatulo ang panglabing. Pangyano, walay gitandi. Yano nga gihulagway ang ngalan sa tawo o butang. Mga pananglitan, buutan, lami, nindot, gwapo, adunahan, bugnaw, mabaw, ug gamay. Panglabaw, nagtandi og duha ka tawo o butang. Gamiton ang pulong mas sa unahan sa pungway kung magtandi og duha ka tawo o butang. Mga pananglitan, mas buutan, mas bugnaw, mas nindot, mas gwapo, ug mas gamay. Panglabing, nagtandi sa tawo o butang nga labaw pa sa duha. Gamiton ang kina sa unahan ug an sa katapusan sa pungway kung magtandi og mga butang o tawo nga labing taas. Mga pananglitan, kinabuotanan, kinabugnawan, kinanindutan, kinagwapuhan, ug kinagamayan. Salamat sa pagpaminaw!